na ako'y challenge sa to ang mga higala nga mga dili katoliko nga tawag ini naga-comment din sa to ang program. So, syempre kay kapilang na mo ginapamatuod nga ang mga pari, ministro sa Dios, ang mga pari sila ang tawag ining gihatagan sa Dios og dakong katungod nga magwali sa ebanghelyo. Dili man gid mo mutuo ana, di man gid mo tawag ining mudawat. So, counter challenge na ko sa inyo ha. So, tagay daw ko sitas ninyo sa Biblia, kapitulo ug bersikulo nga tawag ining mga pastor gisugo sa Dios. Ginabi. Kanang Epeso kapitulo 4 bersikulo 11 dili nyo na magamit nga naman tungod sa hinungdan na kanang Epeso kapitulo 4 bersikulo 11 na ni connection sa Acts chapter 20 verse 28 na gitawag og mga obispo. So, bot pasabot kay kanang mga pastor niyo dili man ang mga obispo. Pastor lang man na sila. So, bot pasabot man ni connection sa Epeso kapitulo 4 bersikulo 11. So, pinaka number 1 tagaay kog sita sa balang kasulatan na misud tiyang balang kasulatan ang mga pastor mao ang gisugo. Number 2, gisugo sa pagwala sa ebanghelyo ng Kristo ha. Number 2, sa tawag ini nga makita nato nga gusto na kong i-challenge sa lahat. Ano po ninyo og kapitulo bersikulo nga ang mga pastor karon nga makita nato namo na sila koneksyon sa tuang nga Ginoong Jesucristo. Siyempre kay kinalaman na kay koneksyon kay ang nagsugo, di ba? Romans chapter 10 verse 14 to 15, isa ang magawali is dapat sinugo. So dapat kanang mga pastor karon nagpaila nga sila sa ilahang tawag ining kaugalingon iya sa Dios magwali diha na maminaw nila. So tagay kung sita sa Biblia nga kanang maong mga pastora ang ilahang pagkasinugo na ay koneksyon sa tuang Ginoong Jesucristo. Ngano man kaya kung dili sila makahatag ana, dili sila makahatag og kapitulo bersikulo ana sitas proseta sa Biblia ay mo na kung gingon nga bisag pagkamilyon sila moangkon na sila tinuod magpabilin gyud na silang gitawag og butbot. Number 3 nato nga gitawag og challenge. Tagayad ako sa kanang kapitulo bersikulo sa balaang kasulatan nga siyempre kasi wali sila bit-bit man sila og tawag ang Biblia. Kung gusto mong ginila kinahanglan gyud mabasa gyud sa Biblia letra por letra. Kinahanglan gyud nakasulat gyud sa Biblia. Unsa pa na sitaspot nga ang mga pastor sa balang kasulatan pag magwali magbit-bit og Biblia. Ngano man kay sa balang kasulatan ng mga higalag mga igsuon kita og ato ang gud nang masabtan nga ang mga apostoles isugo sa tungod ng Jesucristo di pa tatawag kini ang ilahang function is oral teaching. Wala man gyud sa balang kasulatan nga magbasa sila og libro ano may ilahang gitawag og itudlo. O na gitawag og libro pero yung mao lang gyud nang ilahang tawagan ng basis ay dili gyud pwede. Wala man sa Biblia. So mo na akong challenge sa ilaha sa tagay daw pa nabi. Sita sa Biblia kapag dili mo kahatag kami yung pakatanon na may koneksyon kang Kristo ang among mga pari na abay koneksyon sa Ginoong Jesucristo ay makahatag biyo labi nag ang linyada sa kasaysayan makahatag ang mga Katoliko labi nag kanang linyada sa pagkapari pagkaobispo ay makahatag ang Katoliko sangko gid dito ka San Pedro sangko gid dito sa gitawag mga apostoles pero ang problema kay di man ginumudawat ana so kamo nga mo ang tagaag obligasyon karon nga magpamatuod na namin koneksyon sa tuang Ginoong Jesucristo. Kapag dili mo makahatag ana ay but-but na inyong gipasakupan. Wala mga higalang mga igsuon pag di makahatag ni kanang mga mag-comment sa tuang tawag ini nga stream o sa tuang tawag ini mga videos. Pag dili sila makahatag ana kapitulo bersikulo sitas po sa Biblia. So kanang maong mga tawhan na puro lang gyud claim. Wag gyud sila ato ikapamutuod. Nya para makalusot lang ato nagribulto. Kapila nato gitubag nagribulto. Kapila na ito gitubag sa itong program ng tawag ini nga magbaton sa mga katulik og ribulto pero sa may lang ginahimo bota og bungol. So muna katong sa mga nag-comment nini comment mo tagay ko din yung ebidensya mag-monitor ko sa inyo mga comment tagay ko yung ebidensya kay pag magkahatag mong ebidensya sitas prosesa sa Biblia kanang mga pastor karon na connection kay Kristo ay mobalhin ko sa inyo magpabautismo ko pero dili gani mo magkahatag og tawag ining sitas sa Biblia ano yung connection ninyo mga pastor karon bugos na fake wala panghawa mo din na ano man kay kanang inyo makalag undan una ng mga pastor sa impierno so okay